Na ako din sa kong pakyaw. Nya, nanawag ang tag-iya katong giayo sa una naguba. Akong adtuon. Ano data dire? Ato ni ko. Okay na mo suod, madam? Barang washing. Nagmanumano nung kaglaba nun. Panasonic. Ato ning ablihan kay water bate pa nito. Naglaba ra guys madam ug kuan da. Manumano kay guba. Nabasa ko no. Napatungan diri og mga kuan binasa nya naamdre ang iyang dili no ng board noon ang iyang katong giayon ako nga sensor mo dili tangtangon tani siya kinaan ni diri ang basa sa iyang muni siya mo daog kani error ani madam H12 Muna ta dre og dili gani adto didto. Mo ni siya sensor nya imposible mo sa nabasa kay sa lipod mo kaayo. Wa ni mabasa siguro. Diri ta ani. Nya diri og dili sa H12 man ang iyang error. Kini atong ablihan. O dara. Mo ni siya kumpirmado gid basa gid. Nay molds madam mo. Nag-molds gid ang pisa. Duha ray solusyon ani og either ilisan or atong lihaan. Lihaan or ilisan. Munganga man siya. Pero pag ana na niya balik dili na siya mo kuan tungod sa molds, dili na mo kunik. Aso na basa gid siya. Basa siya o tanaw ga blue. Oh, mo na siya. Kuya partigin basa sa sud. Nabasa gi siya ga molds na dili na mo kunik ang iyang na green ging ilaw mo daw. As in gid ga green gid siya. Awa. Oo, ga green gid. Nya dili na siya mo kunik kay pag ana ani pag hipos anak konektado gina sa pirmi nya dili na pag alsan niya pagbalik niya kunik dili na siya mo kunik kay na may molds. Nya kalas man kay kwarta sige tag ilis ato ano ning lihaan. Nya likay na lang mabasa sunod. Sige salamat. Sige. Ang pisa o pulos green muna ato ning lihaan siya kay di naman na siya mo kunik. Gamurang ning kuan na nataya am siya maayo. Ragid na humana na tog liha. Kunik ni siya kay limpyo na iyang naong. Ug di lang ni siya mabasa, di na ni mabalik og molds. Ito nang iuli. Kani. Humana magliha. Daragid na humana na tog taod ato ning iuli iyang wire. Bisag asa magbali-bali ang wire okay ra kay duha ra ni siya. Ako siya gibutangan og plastic aron siguro gyud nga mapandungan ang iyang kaning iyaha diri plap kay og mabasa-basa ris babaw dili siya mo molds og dali ang iyang plap to suwayan og mo okay na ba wa pagikoy paniud to alas 12 na okay na siya nya bantayan ng taod kay mabali yan nakabayad ta itong hinahinayon og sira hinayon ginatog sira kay kani mabali ini makabayad kita ni okay na siya ato nang uli yang lock uli ang iyang tubig kini yang wire ato na siyang plug dia. Ya. Ito ang ion. Atong tanawon og error ba?
to og mo error pa ba ni? Kay 22 12 it's 12 man kuno suwat ani. Paminaw na ko. Murag 90% nga okay na. Kay wala na it's 12. Ang problema og mabasa gihapon, gitungtungan mo kuno diri og kuan. Pero ako na tong giputos og plastic. Madam Nara. Tanawa diri. Ako na tong giputos og plastic kay Yung tao, hindi mo ba okay na jud ba? oh, well, di ma'am. Di, inana, muhatag ko warranty. Ug maguba de, maguba de na. Kay, mauwaw sa ko nga mo, magsig-ayo gud kay, abi pa lang, ako lang gi-magic sad ba? Dili po, nakita man siya. Di Oh, nabasa ka basa gid siya tinaw. Before ni mo ni siya gipataon, ni mo man jud ka bawal ang bason. Mao kay, Oh. didto man mo, dagan man didto, nya ni molds ba to nakita gid mo. Yeah. Hinay kay mo agas kay klaro kay hugaw kay ni. Amo sang gipahong kay hinay mo kay mo agas madugay ta ni. Ana ara madango. Ana ay. Ana paghulbot eh. Na. No. Tanawang hugaw. Na mo na nagsampung. Ta perteng hugawa. Mo na brase. Oh, tanawa. Hugaw sa gay diri. Na isaan diri na apo saan diha. Gilumot-lumutan. Ato nang gihansak dito idot ra. Nya pwede ra nimo papaakan ni diri kuan paghulbot mo naon ra. Gihansak ra nimo ana. Ano ay. Oh. To ning uli. Basahin na yung agas inana gi taktika nimo ana. Limpyuhan na nimo yahan kuan. Nam na isaan nya mga lumot usahay sa tubig. Gi kuno ion kuno. Katong tubig sa ba? Ion sa tubig. Kusog na gid. Ala, iulit niya pwede itong iyahang kuan niya. Katong iyahang kuan. Kani yang ali? Ano siya ba? Oh, uli. Oh. Ihansak rom ni diri gud. Para ka dili siya. Hindi siya pisik ba? Tuyok na. Kati na kusuga. Buwang ko yung tubig. Tuyok na sa iya yung nana. Pero madungagan na siya yung nana na gina siya. Eh, 50 naman. Wala ko na lang dito. Oh. Wala. Naabot naman lagid ang 38. Wala naman siya mo error. Sige, magyapon siya glaba. Nya, uli na ko kay gutom na kayo. Madam, ikaw na lang ingon ha? Sige. Kuan kay okay na. Sige, salamat. Oh, sige, okay. Sige, diri na lang. Salamat ug may udto. Kay gutom na.